Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ada kontrak na ako masugatan. Nagtangin ang break ko. Ugay! Murikay ko! Nakalikay ko og wa ko madisgrasya. Stilan! Niyunong sa unahan ang dakong truck. May break na pero anong... Hubog tingali ang driver. Salamat mo Ginoo nga. Gipanalipdan ko nimo og wa madisgrasya. Bubalik ba ako sa akong agi? Murag makatuon man yun noon ko gisulti niya to sa akong lula. Bahala na. Upadayon ko siya ng agapito. Kumusta naman si Agapito, Madidolor? Okay raman siya, Made. Nga nung misinggit man siya? Oh, nakabati day ka, Made, nga layo ramang gamay ang inyong cottage. Ay nakabati, Madioy. Mingaw na gud kayong palibot. Naunsa des, Agapito, Madi? Ay, pastilan. Nagdamgo ra, Made. Ay, nagdamgo ra di ay? Unsa may gidamgo nga ni Sagit man? Nagdamgo ni si Rinaldo nga. Nagsakay ko nun ni sa siyang auto o nadisgrasya. Uy, butangi ka, Dolor. Kuyawa gud. Dili ko mo to anang damgo, Madi Basilia. Kay bunga lang kinis imong katulogon. Bale mang imong gidamgo sa tinuod nga mahitabo. Ngayon ako dapit silang agapito. Malawag na ko. Wa man nag-standby ng mga bata. Wa si Gabriel kay gilantan siya. Ang yaring iksong babae, ako nakita kaganina dito sa lapit sa kananan ni Matso Guapito. Ibilin ko lang din niya ang sakinan. Total, hayag man o napadag ng mga tao nga naani na yung dapita. Sorry ko si Iskina, pengan siya Agapito. Oh, nino man ilambay. Mayo! Agapito? Nagdolor? Mayo! Wa may tao ilambay. Hain magha ang apuhan o ang apo. Sir! Wa siya diyan, sir! Nagaligo og dagat sa alkoy! Mao ba, Noy? Salamat ha sa pagpahibaw mo na ako, Noy. Away siya pa yan! Balik ko sa kong agi. Wa man dinhing akong tuyo. Ay, naunsa na ba noon yung kayong tanga? 2:00 na sa kaadlawon, pero ay, dili naman mo piyong ning akong mata ay. Nagkatog, nagbalik sa Agapito. Kaluoy ba yan niyang tanahon? Naghabol o nagloko. Gitugnaw sa aircon. Kung madato gani ni sa Agapito, no? Dili gini magamit ang aircon siyang kwarto. Dali raman siyang tugnawon. Buhi ko! Uy, hala, tingog mo tong obre. Buhi ko, tabang! Uy, Tabang mo! Tabang mo! si obre ka doon. Ay, magawas ko ng among katis ni Agapito. Buhi ko!
Buhi lagi ko. Ay, Damyohan ang naong nimo. Tuga-tuga kag inumda, manggakos malakag kalit. Bisit ka, Amerikanuha ka da. What? Ambot nimo. Nang, Abre. Giunsa ka atong ugis. Giunsa ka. gikalitan ko gakos nang. Nga doon bang igawas mo po karong orasa? Giuhaw manggug ko nang. Mupalit kog juice sa kantin ni resort. Hunya close naman day sila. Pagbalik na ko, paingon sa among cottage. Nasugatan to na akong Amerikano. Hubog kaayo og gikalitan ko gakos. Maayo gani kay nakasinggit dayon ka. Nakuyawan man ko sa dihang doon ay migakos na ako. Ay, mayo na lang gani kay nakamata ka na nga. Og nakabati ka sa akong pagsinggit. Ay, wala naman ko kabalik og to kay nakamata man ko dang nagdambos agapito kang si Rinaldo. Mao ba di ay nang dolor? Tanaw bre, ihatod tikas inyong cottage. Unya ikaw nang? Human ako gatod nimo. Ikaw na sa yatod nako. Uy. Hey, kran. Anhil lang sa kasamong cottage ni Agapito, bre. Maglingkod-lingkod na lang ta din kay saong parehas man tang din na makabalik og dog. Si Agapito di ay nang. Nakatog man siya balik pero ako wa na mangyad. Naamoy kape din hinang. Oo, doon na. Service man ni din sa resort. Hain man nang kay magutaw ko kape. Mas labing mayo noon ba nga manginom na lang tagkape. Uy, wag man din ang sakyanan ni boss. Hain mo na kayo siya. Oops, naglaroy-laroy na din siya iya. Bahala ka boss. Kung doon sa may mong gilakaw o guwago ni mo pa ibawa, masakpa na magyapot ka. Matan pas pinya, kinispekto, kay kanimo boss. Lala Dolor. Oh, hala. Morning, Agapito. Dali apaw. Ale. Niya lagi ka sa among katis, ubre. Ay, parehas man ming wa magkatog baong. Ang lingkod-lingkod na lang mi. Nya, nangapit. Sa'yo lagi kang nagmata, Agapito. Oh, kay lami kaligos dagat. Ay, ayaw pag-dive, ha? Lala Dolor ba ya? Unsaon ako pag-dive nga hunas maron? Maog yun. Maligo kas dagat nga hunas pa man. Mao ni akong ganahan obre kay di ko mabalaka kay di man ko malumbos. Hello, everybody. Nanaygon. Ay, baya, patabon-tabon pa siyang mata sa Agapito. Made Brasilia. Ah, Naunsi ka? Wa ka madose? hay madidulor. Pasagdi na lang gug ko ninyo. Ako gining sulobo ng akong tupis. Bahalag sa wayon ko ninyong tanan. Agapito, let's go! Let's swim! Hala na. Hey. Pagkauwaw lang yan ni Made Brasilia. Wow, relod asi ang lawas. Nang, dili ka maligo? Karoon na lang tataon amure. Ikaw? Ganahan mong mukaon og sinugbang baboy sila sa mama o papa nang. Mupalit pa kog subaon nun sa merkado. Doon raday ta sa merkado din, hey? Sakyo nun pa hinoon nang, pero okay ra kay na may masakyan nga mga motor. Abal-habal? Maban ko nimo. Ako na lang nang, uy. Pabili lang ka din eh. Dili na mahimo, oy. Babay, manggod ka. Paubanan lang tika ni Agapito, abre. Naligo pa man si Agapito nang. Ayaw na lang to gawa. Ako na lang etos merkado aron makabalik ko dayon. Para makapalit ko atong paniud to ba. Para isugba na tong baboy. Apila na lang pod nako og dagkong isda. Apalin na lang po og ginhason na bre. Lami po kay ihigop og sabaw sa ginhason. Okay, kaayo nang. Ako ray bahala. Tugnaw naman oy.
Agapito! Dali kayo loud lo! Ikaw lang diha nang Basilia. Oh, asa naman ka, Agapito? Undang na ko nang, kay tugnaw na. Dagko na kayong bahod, paingon sa dapin. Uiwan kong maapil kong banlas, paingon sa laod. Uy, hala! Si Agapito! Akong salmon! Agapito! Agapito! Ayaw ko na piyonde! Agapito! Ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!